Usa ka patayng lawas sa batang lalaki ang napalgang naglutaw sa kadagatan sa Laa Island sa Simunol, Tawi-Tawi. Ang maong bata gituuhang biktima sa milabayng storm surge sa probinsya. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Napadaplin sa mga mananagat sa baybayon sa Simunol, Tawi-Tawi kining patayng lawas sa usa ka batang lalaki human kini napalgan nga naglutaw sa kadagatan sa Laa Island sa maong lungsod banda alauna sa hapon adlang Lunes. Ang maong patayng lawas anana sa state of decomposition. Matod sa Coast Guard Station Central Tawi-Tawi, positibong nailhan sa kabanay ang maong bata nga nasayrang 4 anyos ang pangidaron. Gikan matud pa kini sa Bungaw, Tawi-Tawi. Biktima kuno kini sa nitabong storm surge sa Bungaw, Tawi-Tawi niadtong July 20. Connected siya doon sa storm surge. Pagka tira ng bahay nila, umabay yung bata. Apparently, nagpadala na din tayo ng assistance sa families. Gipahilo na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Kinasulayan pa kini nga makuhaan og pahayag. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.